Sa mga nangita og nagkadaiyang mapalit nga direkta gikan sa kalungsoran sa lalawigan Sugbo, perfect nga adtuan ang Tabo sa Kapitolyo kay naa sila nagtapok didto. Tara, manabo tas Kapitolyo. Subay sa pagsaulog sa 455th founding anniversary sa lalawigan Sugbo, gipamaligya usab ang nagkadaiyang produkto sa umahan o kadagatan sa tanang kalungsoran sa Capitol Ground nga nahimutang sa dakbayan Sugbo. Adunay mga utanon, prutas, lagutmon, buwad, ginamos, suka ug uban pa. Makuha ra gyud nimo kun aduna kay dalang kwarta. Ang lamian nga paksiw nga bansikol sa lungsod sa Barili ang usas sa himalitan kay hilabihan kalata. Tungod kay gilat ang gyud kuno kini sulod sa 24 oras busa apil bukog nalata na. Ang paksiw nga bansikol gitawag usab og inununan nga tulingan o sinabado kay magkadugay magkalami. Ani natural ra siya, asin, suka og natural. Yang duga sa isda mora gyud niluto niya nya hinay kay siga. Di pareha sa tuwa karong inununan nga daghan kay isagol bitaw. Samtang sa mahilig sa dessert, nibalik ang gipalambo nga dragon fruit empanada sa lungsod sa Liloan. Walay karne nga gisagol apan ang nagdalaw bida ang hiniwa nga dragon fruit ug uban pang mga sagol. Ang nakatilo, magbalik-balik. Pila ang kuan usa? Ha? Ang usa na to, presyo sa atong dragon fruit empanada is 45 pesos. 45 pesos. Oh. Sulit gyapon kay wa man tiki nato sa palaman. Na dragon fruit na ipay cheese. Mahal ang dragon fruit. Pasas. Mahal. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.